back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. O ingon, ni ang naitabo. Hila. Diretso na sa airport kining taxi. Abi mo, Dokyo. First time pag yun niya ako makasakay o ginoplano. Priyasta. Mga ignorante ba ninyo eh? Nakasakay na di kanoy. Mapasad. Utrong ignorance. Ihunong ang taxi. Hunong! Stop dong, stop. Ang ano, lahat, hang ano? Sila si Bogart kinang ako nakita sa unahan. Sila tuod. Sinatod ka na. Karon mong mga animbala mo. Lat ayo pagkadaog, lat ayo pagkalaot ya. Lat ayo pagkadaog ay. Hala, midoon sila lahat ni Bogart. Ay, unsa ba kayo may taboy ning tungura ron? Unsa magaha? Atangi. Hala, di ka may tanglalat bay. Patuon Tana baynoy. O di ko eh. Yabong na sa dino tas dagat. Why dagat ini kaya atas tunga-tungas daan. Syudan ko di. Ug di mo pasagdan ako sa lalat. Diya ka na. Pinindor ko. Ani up. Bay Dokyo. I-close ako. Hala, ibiyaan ko. Ako lang mo sa dinis taxi. Huwag ako ikapliti. Bay, driver. Huwag kag hintay din ha. Kasabot ka. Pinindor ko. Huwag ka kadiyot, bay driver ha. Hintay ka muna kadiyot. Sige. Kao pa kayo balot. Kaon jud ko, kay gutom na kaayo. Ikaw sa banat der kaon, basin pag maulian ng imong paggaws balot. Mama, bigyan pa kami ng balot. Tiig na dalawa. Okay, sir. Heto. Di ko hito. Balot amo. Opo. Ay, kinaling ko ng bitami. Bogart! Uy, Hala, ang malditang si Lalat. tagan din na. Para yung dali. Tana! Hoy! Hoy! Bayad po! Bayad! Kanabayan na babae na. Hoy! Nako! Hindi nagbayad! Hoy! Bayad! Bayad! Ush! Hoy! Asa naman to sila? Lat, tawala sila, tawala. Bayra, aron di ta mabunog. Abdi kay nakapalayo ang mga animal. Wisit! Biskwit? Biskwit? Biskwit. Tana, mamalik ta dito sa taxi kay balik tag biskwit. Tana, Ush! Oy! Miss! Hinto muna! Hinto. Oh, hinto. unsa may ato? Anong atin? Sabi nung mama, ikaw daw magbayad sa kinakain ng balot. Unsa? Be. Nabuang ka na? Ako gyud? Ano? Sila may mikaon? Ikaw mo bayad aday? Ano sabi mo? Kaluoy sa tindiro og balot. Matablaman. Huwag kang mag-alala, dong. Para walay gubotong, ako na lang magbaya, dong. Ilan bang kinakain nilang balot kay bayaran ko lahat? 100 at isa na po na balot. 100? Wala, no? Makahurot sila, na? Unsa? 100 o 101? Oy, rambol na, oy! Kagapilyagan, hunong sa tabugan. Hunong, Sige kaya. Apindik ko na kamusugan. wala sila makasunod na ito eh. Labi siguro sila ang magkabayad sa itong ikaw ng balot. Pinaganda ba ato, Mayra? Tara. Kunya, asa man ta? Mamaulit na sa giabangan ni mong kwartos tondo? Dili. Manuro yun ata. Aron, malingaw ka din sa Manila. Hoy, Bogart, hibaw iha. Gamay ra kay na imong kwarta. Nga halin sa imong motor nga gibaligyan nimo sa ato. Mahurot ka na, patay tas gutom din sa Manila. Ay, lagi ka pala ka. Nalimot ka. Di ay ko. Di ay, dakong itlog. Pangas ka. Tanawan noon. Ako, buol na ka. Mas maayo pag wan lang tato ni mo ilabti sila. Gipasagdan lang tato ni mo aron di nakabagila. Lalat. Nasaktan ang puso mo, Lalat. Magkalagot sila. Naglagot ko nila. Hilom na lahat. Di ba dagilom, oy? Sagit kayong hulugan. Hapdos, sakit. Lalat. Gugma. Magayabag. Magabuak. Bakganan. dura, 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 que
Yeah! Yeah! Landing na Landing na good. Abot na gyud ta lalat. Thank you, Lord. Salamat, Lord. Lalat? Lalat? Oh, Bogart. Oo ba? Dokyo ko, hindi ko sa Bogart. Mininarmang kang way imek diha. Ha? Oglawom kay mong ginahon na. Pasensya na kay Kadokyo ha. Nasayon ko, pag yun mahigpit, paglangkat sa imo kasing si Bogart. Dokyo. Oh, Diyos ko, Lord! Na-hospital ay mong mamasiw, ha? O, Madam Ricaila, og nagkinahanglan kayo kong kwarta, alay sa mga panginahanglan sa ospital. Oh, sige. Pinamay mong huwa mo ng kwarto. Yamar. Total, butan man ko ba tinabangon. Brato na kayo ang tubo ni Gamayra. 30% na ang tubo. Unsa? May Dokyo, asa man ka? May lain pa, misitang lalat. Madam lagi kang bino. Luyugan ko sesi ang kasubanan. Uban ko! Kumbati. Mingaw mangilabay. Bilakaw siguro. O, bitaw. Mingaw da. Lat! Humot kong lalat, yo-ho! Oy. Kamo man di ay nay. Drunkard na ka. Hubog na ka, ha? Yes, my man. Unsay hubog? Kamoy hubog, oy. Oy, magtaman lagi mong vino lagi. Yes, my man. Busy for you, my man. Muduyo, busy mong kasubanan, my man. Yeah, my man. Timing hurot ng usa ka kaon nga beer nga akong giinom. Ha? Tuwasik na ng bino. O, nabali na di ay. Bino, tayo giuna ni mo inom lahat. Pinapos ang beer. Bitaw, panapos ba? Panapos. Ay, way magbuot na ko. Ah, lat. Unsa man mo? Manod mo o mamauli na mo? Manuni, maman! Sige, tagay na, maman! Iba na yun. Iba na yung tagay! Ubo na ko na. Ay, Oy. miyagok pa ng Maman, bakit. hagok baktin, maman. Emo na lang ni Dokyo. Why blame ma, maman? Why blame ma, maman? Yeah, man. Kana! Yan na yun! Ilimugbog na ako na giyarok, maman. Ano? Pasindi ka na lada. Wami ba na si Baynonoy kinumbino? Maong dali na kayong barag taon si Baynonoy quebrada. O, katawa. O niya. O, ilak. Looy. Ngano ka, maman? Ngano ka, maman? Ako ba? Tulihan ka. Naglibog ako. Ngano man, maman? Sa Manila, magod. Ang ilang langgam nagkamag pa. Ang ato naglupat na. Gawasipon ako ni maman. Tungkol sa kakaraan, maman. Oh, hila ko doon. Kumain ka na ka. Gay, lain na sad, gay, lain na sad. Lain sa kumikal, maman. Hindi ko kabawa na yung tinikaraan naman kayo. Diyos, bawal na kayo bawal. Ang saban? Amin mo, Dokyo. Kahatag ko manunta ang tanan ni Bogart. Pero ano ginawa ko, Gipya? Ano man? Kataw. Ay, pinagandaan akong katawa, makaila ko. O sa may pagkuhang na ako niya. Ang gilisan mo ko niya itong mas matanon pag si Chinina. Hag me lalat, hag me. Lalat. Ikaw, Dokyo. Naibog mangyog ka na ako. Unsa no? Ah, ibog mo lang. As kang ibugan ako di mo may lalat. Sukat pa sa atong pagkabata. Sini ang nanuroy tas lunas kabaw nga naghubo tatanan ibog na kay kundi mo. Kinlab na kay kundi mo atong lalat. Kun mao. Ang kuna ang akong pagkababae. Oh, Ang kuna ko. maghubo sa usapan nilon. Saingan! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!